Good morning. Nag-harvest ko sayo sa buntag og pechay. Tambo kaayo siya kay ang gigamit nga yuta uhot. Mao na niya among sudan pamahaw. Ang dahon lang akong gikuha kay para sunod na pud adlaw ang ubang dahon. Kini nga mini garden naa ni siya sa kanal gitungtong kay wanay space lain. Guwapa kaayo ang pechay kay tambok man siya. Lami kaayo ang pechay isagol og tinuwa nga isda or usahay pod pwede nimo siyang gisahon. Butangan og oyster sauce nya sa hugan nimong isda bites na kaayo na nakay sudan nya nakatawa pa jud ko pagputol na ho sa dahon kay wala na ko puuka sayang ang kanang iyang stem nga wala apil so ako na lang pong giapil og putol ang stem nga nabilin. Lami kaayo ang mga gulay nga fresh harvest kanang fresh from the garden kanang imog yung tinanom tamis ang iyang sabaw. Dapat daay og magkuha kag dahon imong puukon kay para masulitanan, walay masayang.